Mayong hapon Sugbog Kabisayan, gituma ni Archbishop Jose Palma ang iyang saad nga mubalik sa pagmisa sa usa ka parokya sa lungsod sa Dalaget kun ilang mabutangan og atop ang bugto nga mga haligi nga nagbarog lang nga gitukod nga kapilya. Sa unang misa di Gallo karong tuiga, minatukod na ang simbahan sa Our Lady of Consolacion Parish nga nahimutang sa Bukirang Barangay sa Manlapay sa lungsod sa Dalaget. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vestil. Kini mo itsura sa simbahan sa Manlapay Dalaget gipaygayon ang unang misa di Gallo sa bagong gitudlo nga arsobispo sa Sugbo sa miaging Pasko. Iyang giingnan ng mga parokyano nga mobalik karon tuiga kun ilang mahuman ang ilang simbahan. Tuod man, nibalik ang arsobispo sa Sugbo alang sa pagtuman siyang gisaad sa miaging Pasko, human gidawat sa mga parokyano ang iyang hagit sa paghuman sa ilang simbahan. Matud pa ni Palma, nagtukod sila og mga simbahan nga lagyo sa sentro sa lungsod aron wala nay rason ang mga parokyano nga dili makasimba. Ang parokya sa Manlapay gilangkuban sa pipila ka mga bukirang barangay sa Mualbual, Dalaget, Badjan ug Argao. Tanan kita doon ay papel, tunay bulwaton, pagpatubo, pagpalangkot sa atong simbahan. Pero ang atong pagpadayon, pagtungkod, pagpalangkot, buhit na simbahan, wailain kitang tanan. Doon na kita mga bulwaton, mga obligasyon. Mau kini, usa ka importanteng eleksyon kay kalaptanan sa pag-andam, pagkatao sa atong Ginoo. Karong Pasko ha, laing hagit ang gitahas ni Archbishop Palma sa katawhan. Niining tungura, iyang gihagit ang mga butante sa paggamit sa gahom sa baluta karong eleksyon aron makapili sa mga kandidato nga angayan nga butaran. I-challenge ako ng mga electorate sa mga voters, una-una atanawa, no? Pagpamalandungi kay democratic man ini. Kinsa nining mga kandidato ang angay aron mag-leader nato. Panahon kini aron kita nga voters makaingon we have the power in our hands through the ballots, no, and through the nga atong gamiton aron pagpili sa mga tawong angay magdumala nato. Gikasubo ni Palma ang nahitabong tinubagay sa mga presidential stali ni Mar Rojas ug Rodrigo Duterte nga niabot sa hagit sa pagsinagpaay ug sinumbagay. Matud niya, migawas ang tinuod ng mga pagkataw sa mga nagpapili ug anaa sa mga botante ang paghukom kung kinsa ang angayan nga butaran. It reveals, no, the level of politics we have nga unta, no, ang angay lang gyud unta magpresentar la sa mayong programa, no, o matod pa sa atong paglantaw walang personalan, no, sa mayong programa. Pero ang mga voters gihapon dunay papel, no, dunay bulaton aron paglantaw sa matod pa man atong sa karakter, no, sa track record og sa mga programa nga unta i-presentar sa mga kandidato. Gihangyo usab sa arsobispo sa Sugbo ang katawhan sa pag-ampo nga magmalampuson ang umaabot na International Eucharistic Congress sunod bulan. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Walay kausaban ang mga presyo sa tiket sa Sinulog Grand Parade karong tuiga. Nag-expect ang Sinulog Foundation nga ma-sold out ang mga tickets tungod sa mga bisita sa International Eucharistic Congress. Kinigaksyonan ni Francine Rose Flores. Nagsugod na og pamaligya ang dakbayan sa Sugbo sa Sinulog Festival tickets sukad ni atong Lunes. Ang mga ticket mapalit sa opisina sa Cebu City Sports Complex Ticketing Office. Tag 1,000 pesos ang mga pink o green tickets nga nakapwesto sa isig kakilid sa grandstand. Halingon kaayo ang yellow nga ticket nga nagkantidad og 1,200 pesos. Samtang tag 2,500 pesos ang blue ticket alang sa VIP areas. Ang yellow kani siya. The same ram gud siya area sa VIP. Nya 2.5 ang VIP pero mas affordable man siya kaysa VIP. May pahibalo si Sinulog Foundation Director Ricky Ballesteros nga wala sila mabalaka sa mga peke nga tickets tungod kay aduna sila timailhan niini. Ang matag ticket adunay mga codes nga timailhan nga orihinal kini. Iyang gipahimangnuan ang mamalit sa ticket nga adto lang mopalit sa mga authorized outlet. May mga kontrasenyales, no? And we cannot divulge everything. So for the past years namin QR code, and at the same time may mga
di mailhan kung say original or say fake. Gipahibalo ni Ballesteros nga aduna nay mga out-of-town contingents nga moapil sa Sinulog Grand Parade sama sa Placer, Masbate ug Abuyog. Sila mga defending champion sa Sinulog sa Lalawigan ug Sinulog Grand Parade sa miaging tuig. Well, everything is in place na, so we're in the implementation process, no, stage. So ang ato ang stage, it will be finished siguro ang katong yung structure for the platform lang siya where they can rehearse, they can practice their dance routine. It will be finished within the week, no? And the backdrop, since we have new design for the backdrop, probably it will be finished before the launching. Gipaning kamutan sa Sinulog Foundation nga mahuman ang pagtukod sa stage karong simanaha aron magamit sa rehearsals o practices sa mga contingents. Alang sa Aksyon Bisaya, Francine Rose Flores, News 5. Usa ka manual ang giumol sa sangguniang panlalawigan sa Sugbo aron maoy subayon sa pagdumala sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Giawhag ni Vice Gobernador Agnes Magpali ang iyang mga kauban sa Provincial Board sa paghuman sa jail manual sa CPDRC. Bot ni Magpali nga doon na insaktong sumanan nga subayon sa mga nagdumala sa provincial jail. Yeah, so we will, if the suggestion is to finish that manual and parang they can always refer to so. Sa gayon nga mahumana ang manual sa CPDRC, masayo na niya ang tagdumala sa CPDRC ug asa sila kutob sa ilang katungod. Sa pagkakaroon ang CPDRC, nagtamod pa sa manual nga gikan sa Bureau of Jail Management and Penology. Sanggit ang CPDRC, dili ubos man sa pagdumala sa BGMP. Asa kutob ang makadecide siya. It was not between life and death, no? Definitely, but ang katong word nga, he was in extreme pain. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Patay ang usa ka senior citizen ug tricycle driver sa nahitubong sunog sa Barangay Inayawan kagabi. Kandila ang gituhuan nga hinungdan sa pagkasunog sa iyang balay ug wala makamatgon ang biktima kay nakainom. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Wala makalingkawas sa pagkasunog sa iyang gipuy-an si Celso Sirad, 67 anyos, nga tricycle driver. Gituuhan nga kandila ang hinungdan sa sunog sa iyang balay sa Sitio Dam Site, White Road sa Barangay Inayawan sa Dakbayan sa Sugbo. Si Celso nakit-an kini nga ni palit og kandila sa tindahan. Sa wala pa muhigda sa iyang payag. Nagtinabangay ang mga silingan sa pagsabyag og tubig. Una niabot ang bumbero. Pero wa nagyud matabang nila ang tigulang. Nala ko nga. Loh, tasing kayo lagi. Moto, tinabangay mo nga. Tabang sunog. Nana to mga kauban na mo. Sige, ilaha mo na. Naku. Ilaha lagi na lagi. Sige na. Moto tinabangay na. Ubas ang tabay. Pila ka tabay ubos. Ubas, tolo. Kanal. Dapa kanal. Matud ni Alburo nag-inom sila og bino sa biktima. Apandaan na nga nakainom si Celso. Matud sa magwang sa biktima, bag-o lang nakadawat sa iyang financial assistance si Celso ug nag-inom sa pag-uli ni inigikan nga naghatod sa kwarta sa iyang asawa didto sa lungsod sa San Fernando. Pag-uli, nagdadi kandila. Dungkaan din ha. Karon sunog man. Nagpupo na to siya kay murag giabot na dagoy to siya kainit. Mubangon ang tato sa pagbangon nga. Hunagan na siyang kuan. Sin. So, anak ko na sin. Ako na kayong kayo. Dako ng kayo. Nya kami, nakatuog na kami, alas 10 na sa gabi igod. Nga hinda kong kayo. Laing naug daw ang balay ni Roger Abangan ug nakanansab ang balay sa duha ni ini kasilingan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka lalaki napatay sa iyang higala human migsulong sa giabtan nga apartel sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Patay ang usa ka Wences hinulos human misulong sa kwarto sa iyang amigo sulod sa usa ka apartel sa Pusok, Lapu-Lapu City. Siya gidunggab sa iya rasab nga higala nga si Manuel Godines Jr. nga taga Barangay Buaya sa Dakbayan sa Lapu-Lapu.
Si Gudenes ug asawa niini nga si Janice nag-check-in sa First Avenue apartment. Nagtura ko nga away mag-asawa lang sir, babi na kong nilakaw na itong lalaki. Pero wa man kay bote nga napating lalaki diya sir sa sud. Posible nga sila kumagay sila. Siguro sir. Pero duda nga marbuak sa botelya ang gigamit pagbanggang. Nag-inom ni nagpalit ni sila. Wala na ba ko kay bawanan sir kay ang inben ako sir 6 sa buntag. Matud ni Janice, kanunay silang nag-away sa iyang bana human niya masakpi nga adunay ka text nga babay. Ang iyang bana nga si Manuel mitugan nga ang babay hinatag sa biktima nga si Wences nga iyang higala. Nagtiksanay pa og mipahibalo si Manuel sa biktima nga si Wences nga ana sila sulod sa apartel. Walay mitugan kanila kung ngano nga miadto ang biktima kanila. Maunalay na matgunan sa staff sa apartel nga adunay nahitabong kagubot. Gilaglag, ana ba? To, lali sila. Ingko undangan na ninyo. Dagko biya kay migtingog diri. Dagko jud kaayo. Madungog jud. Tungod sa mamo di mo patuo. Sus, paghuma nagsumbagay naman na silang duha. Ang kana bitawng pultahan nag-ana-ana gud na gud. Putin ko ni Syagit kun sa man mo di mo patuo. Unya na din ay da si Wences gamay ana. Nibunot man siya giilog sa kong bana. Unya nagdinunggabay na sila ba? Puto ni dagan dayon ko. Giablihan ako dako ang kultahan. Nya daghan man tao diha nakakita. Ma'am, ako na klaro. Wa mo yung relasyon. Wala in taon. Uy, ginuo ko in taon. Diyos ko ka. Katurami na. Nagtiksanay pa sila si Wences sinungdan nga natultulan ni ini ang ilang nahimutangan. Matud ni Manuel, iyarang gihangyo ang biktima nga hunungon ang pagsigi og text sa iyang asawa. Apan gihimakaksab ni ini nga nagsilo siya sa biktima. Karon kay ang kuan lagi niya kay magsige text sa akong asawa ba nga asawa biya na nako kasado biya mi. Dili unta mag-ana ba nga mag-text gani. Katong kuan pod nga iya kong kay naglalis mi ni Mrs. ni uli si Mrs. sila ha. Gidalaan ko ni babae atos balay siya mismo nagdalag babae. Karon siya po mismo ni kuan ni Mrs. Nisulti. Nakikuan babae. Hindi akong gikuan ba? Hindi akong gikuan ni Mrs. gani. Wala magdahom ang inahan sa biktima nga mahitabo kini sa iyang anak nga mularga unta sa Japan aron moapa sa iyang asawa. Maani siya nako ipon ni nani si anak duha ka buo. Ang asawa na andito sa kuan sa Japan. Diha siya pa'y napukaw na ko paingon sa kuan ko sa para simbang gabi ba. Gipukaw pa ko niya ani niya. Nibong man ko na siya istorya sa kwarto, gitawagan siya, niya siya nga, siya nang magtagay ko 20 kay magpalod ko, o mao ni istorya. Naura to. Wala mabalik. Wa na, murag mga alas 7 siguro. Nakuha sa mga pulis ang duha ka buak nga botilya nga gituuhan maoy gigamit sa suspek paggulgol sa liog sa biktima. Kasong homicide ang gikatakdang atubangon nga sumbong sa suspek. Base sa tong investigation, ang motibo sa krimen is kanang bitong dunay murag nagsugod sa ganang murag nay kamay nga bikil bitaw sa kanang ang kaning suspect o kaning biktima kay kaning biktima murag ang suspect murag nagduda siya bitaw nga dunay something bad intention ang biktima sa iyang asawa kay mo sekreto man og text ang kaning biktima sa iyang asawa. Na nay murag isumbong something ba. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Presidential candidate Mar Rojas misaad nga muundang na sa ilang pagsinukliay ug mga pagsaway uban ni presidential candidate Rodrigo Duterte. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote.
ang baril ay hindi solusyon. Di na gusto patulan ni Liberal Party Standard Bearer Mar Rojas ang mga pagsaway kaniya ni Davao City Mayor Rudy Duterte nga magpapili usab pagka-presidente o busa PDP laban. Matod ni Rojas, kinahanglan na sila nga mo level up o nga angay na nilang hunungon ang pagsinukli ay og mga pagsaway o pagpanghagit sa usag usa. Kinahanglan na usab nga mahimo sila mga tarong ehemplo sa katawan o di ang pagut-gubot. Kaya lahat itong mga usapin na ito, baliwala ito eh. Itong mga barilan, suntukan, hindi ito mga importante sa buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Kaya isyong pag-usapan natin, saan ba natin dadalhin ang bansa natin, ang dapat na napag-uusapan, at hindi yung kung may problema dito, baril, may problema doon, baril. Parati ang sagot. Matod ni Rojas, di na siya angay mangaya og pasaylo tungod kay di siya ang nagguba sa ilang panag-amigo ni Mayor Duterte. Sa nakalabay nga mga adlaw, naghinigitay si Rojas ug Duterte nga magsinagpaay og magsinukbagay. Si Rojas unang namahayag nga usa lang ka myth ang pagka malinawon sa Davao City ug agig pagtubag gikwestiyon ni Duterte ang pagkagraduado ni Rojas sa Wharton School sa United States. Kini may resulta sa paghinigitay tali kanilang duha. Alam mo, sa totoo lang, hindi naman importante sa akin kung ano ang paningin niya kung nag-graduate ako. Hindi. Nasa record naman, nasa internet, nasa alumni book, nasa record mismo ng eskwelahan na nag-graduate ako. Hindi naman ito pataasan lang ng yabang o kung ano man, di ba? Mayor Digong, let's level up. Our people deserve better. No? Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka tuig na nga gi-operate sa pribadong kompanya ang passenger terminal sa Mactan Airport. Dakong kausaban na ang gipatuman aron makabot nga tumong niini nga mahimong labing una nga resort airport sa kalibutan. Ang mga kalambuan giaksyonan ni Ryan Sorote. Kapinsa sa katuig ng giduma ang Mactan Cebu International Airport sa GMR Megawide Consortium. Gikan sa labing karaan ug labing napasagdan nga tugpahanan sa nasod, dunay bagong hitsura ang MCIA ubos sa bago nga tigduma niini. Gikan sa pisikal ngadto sa mga personahe, layo na gyud og hitsura ang airport kansang tumong ang mahimong labing unang resort inspired sa kalibutan. Lisod ang tahas tungod sa kagamay sa Terminal 1, apan hinay-hinay nga gitrabaho ang pagkatukod sa Terminal 2 nga mas samugaway og moderno. Our objective is to develop an airport that will transform the passengers' experience to make them want to use this airport and be happy about using it. Pagkakaron, limpyo na og angay nga mapasigarbo ang mga bag-o nga mapansayan sa tugpahanan. Doon na pa kini automatic nga pultahan nga alang sa mga persons with disability nga labing una sa nasod. Mas taas na usab ang baggage conveyor. Kining inyo nga kita sa akong luyo, mao kining bag-o nga baggage system nga gi-install karon sa atong tugpahanan. Mao kining mahimong operasyon sa sunod na mga semana. Apan ang labing importante nga sistema nga gi-install karon sa atong tugpahanan, mao kining mga bag-o nga mga X-ray machines nga mao ni bag-o nga mo check sa inyong mga bag. Inay nga pagsud ninyo, kini na ang diretso na mo check sa inyong mga bagahe. Pinaagi sa bagong X-ray system, diretso na sa check-in area ang mga pasahero, diin makina na ang mo-inspeksyon sa mga bagahe. Sa departure area, gikinahanglan ang pagrikisa o pag-agi sa metal detectors o X-ray machines. Doon na nasay air-condition nga waiting area sa mga musugat o muhatod sa mga pasahero o inunman pick-up area sa mga taxi duol sa arrival area. Mas gipalapdan usab ang mga agianan sa terminal alang sa gidaghanon sa mga pasahero nga gimadabana nga moabot na og 17 million matag tuig nga sobra na sa capacity ini nga 4 million. Gipangandaman usab sa tugpahanan ang sinulog og International Eucharistic Congress sunod tuig pinaagi sa pagdugang og mga immigration areas. Naghinaut ang GMR Megawide nga magsugod na ang pagbiyahe sa my bus paingon og gikan sa airport. So that's going to be a very challenging period all the way up to the end of January and into February. But we're ready, and that's one of the reasons why we're making a lot of these changes to ensure that congestion is reduced and capacity is available. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga kandidato sa administrasyon walay gisaad batok sa panawagan sa mga kooperatiba nga dili pahamtangan og buhis. Ang mga kandidato sa Liberal Party mo ang bisita sa mga co-op sa ilang kalihukan kaganiha. Kini giaksyon ni Ryan Sorote.
sa isa sa pinaka Walay gisaad ang mga kandidato sa LP batok sa lakang sa pagpahamtang og buhis sa mga kooperatiba. Nagtapok ganiha ang mga sakop sa Co-op Natco Party List aron sa pagpadayag niini atubangan sa mga kandidato sa administrasyon. Ang presidential candidate nga si Marojas uban sa pipila ka mga kandidato sa LP mo ang ilang mabisita ganyan didto sa Hoops Dome sa Lapu-Lapu City. Ang balaod nun ni Cebu 6 District Congressman Luigi Quisumbing nga naglakip sa pagpahamtang og buhis sa mga kooperatiba. Ang probisyon sa balaod nun nga nagpahamtang og buhis gibakwi na sa House of Representatives ug nagpabili na lang nila nga concern mao ang bersyon sa Senado ni Senador Loren Ligarda. Well, itong mga ibinigay na tulong sa mga kooperatiba ay nasa batas yan, no? Dahil nais natin na umusbong ang sektor ng kooperatiba sa ating bansa. Ang chairman sa Co-op Natco Party List Felmont Espares nagkanayon nga dakong hulga sa ilang mga membro ang pagbuhis tungod lang sa ubang mga organisasyon nga nagpakaroon ingong mga kooperatiba aron makalikay sa buhis. Nang hinaot si Espares nga tunaan ug maayo sa BIR ang balaod nun aron dili maapektuhan ang mga lehitimo nga mga kooperatiba. May minimension lang sila na po konti na baka mga sudoku option, pero yung talagang totoong cooperative na naka-register ngayon na nasa around 24,000 co-ops at saka membership of that 14 million, talagang mga totoong cooperative yan. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Hola mga kapatid, happy day! Star-studded ang ingrande nga Christmas lighting o pagbukas sa Robinson's Galleria, Cebu. Gawas sa mga inilang artista, kumpleto sab ang pamilyang Dokongwei nga mao'y tag-iya sa Robinson's Mall. 5, 4, 3, 2, and 1! Jam-packed ang Christmas lighting ceremony sa unang adlaw sa pag-abli sa Robinson's Galleria sa North Reclamation Area ning Dakbayan. Ang mas nagpahugyaw sa kalihukan mao ang maanyag nga si Maha Salvador ug ang host nga si Robby Domingo. Well represented usab ang mga Sugboanon sa pagtambong nila ni Cebu Governor Junjun Davide ug Cebu City Mayor Michael Rama ug Vice Mayor Edgar Labella. Ang El Gama Penumbra nga champion sa Asia's Got Talent mo'y milingaw sa mga bisita ug sa katusan ka mga Sugboanon nga mipuno sa main atrium sa maong mall. 7 ka tuig ang nakalabay diha nagkasabot ang kagabhanan sa syudad sa Sugbo ug Robinson's Land sa pagpatukod sa galeriya. Di basta-basta ang mga designer ug architect sa galeriya nga mausay naghimo sa mga dagkong mall sa laing nasod. Gawas sa pagpatukod sa labing dakong Robinson's Mall sa Kabisayan, ilang gipasimento ang palibot sa mall alang sa publiko. Matod sa mga katagpuan sa mall, ang galeriya mao ang pagpasalamat sa Robinson sa mga Sugboanon sa daghang katuigan nga pagsalig nila sa kumpanya. Gani, kompleto ang pamilyang Dokongwei nga mao'y tag-iya sa Robinson's Mall. This mall is very special to us. Our founder and Chairman Emeritus, Mr. Dokongwei, has instructed us to make sure that this shopping mall is a landmark development here in Cebu, to make sure that this is the best mall that we have built in recent years. Ug mao kadto ng langkob sa atong live news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, so balikon ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laucot Serra nga atong word of the day nagkanayon. Ayaw pagdalian ang gugma kay kung balihon ang dali, ilad ra ba na? Agay! Sakto sa no, may punto no. Di magdali kay ang dali ilad. Yes. So, magdali mangilad. So akong lalaki gadali-dali og panguyab sa imo nangilad na. Magdali mapandol. Sukamod magabasa simon. Ugmaw kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Siyam kaadlaw na lang, Atty. Georgia. Excited for Christmas and I'm sure everyone is getting ready for Christmas also. Pildo man gahapon karon nagsige na pang shopping ng atong yeah. Daghang mall nga nga. Exactly, gitiming gid nila ang mga mall, no? But then of course, that's marketing and
negosyo. Ang ako niyang Christmas gift ay kalimtik. Ay, sa kong kalimti. O di ko musugot og kape. Okay. Pwede. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kaya di lang kutob sa balita. Action!